Nahimong sentro sa atensyon sa gipahigayong Pray for the Philippines rally kagabi sa San Pedro Square, Davao City ang lechong buhaya, dambuhalang crocodile cake o ang mga lechong baka nga giandam para sa mga mitambong sa maong kalihukan. Matud pa sa mga organizer sa kalihukan nga simbolo kini sa ilang kasuko batok sa gingong mga buhaya sa katilingban o mga opisyal nga nalambigit sa isyu sa korupsyon o pagpang-abuso sa gahom. Samtang gipahibalo sa Davao City Police Office kan DCPO nga gibana-bana ang moabot sa kapin 10,000 ka mga tawo ang midagsa sa Pray for the Philippines rally nga gitambungan usab sa pipila ka mga prominenteng pamilya o personalidad sama ni Senator Bato de la Rosa kinsa mipahayag sa iyang suporta sa kampanya batok sa korupsyon. Lakip sa mitambong sa mong prayer rally si Senador Bongo kinsa pabilin sab nga malaumon sa pagbalik ni former President Rodrigo Duterte diri sa nasod partikularmente sa Davao City. Sa pikas bahin moabot sab sa kapin 1,300 ka mga personahe gikan sa nagkadaiyang security clusters ang gipakatag aron masiguro ang malinawon og hapsay nga dagan sa rally. Samtang sa Freedom Park, Rojas Avenue, Davao City, malampuson sab nga gipahigayon ang Citizens Rage Against Corruption rally. Diin gipinturahan og itom og pula ang mga hulagway nila ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., House Speaker Martin Romualdez, ang Diskaya couple o uban pang opisyal nga gingong nalambigit sa korupsyon. Mga katropa aron kanunay himsog ang panglawas, batasan na sa pag-inom ang Xanthone Plus Gold ug Xanthone Vitamin C. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Jovet Espanyol, XFM News.